Hello guys, kumusta? Good evening no kaninyong tanan guys, or good morning kung unsa man ning oras sa gyud ninyo nulunggan nga drama guys. Today is December 15, 2024 og Sunday karon guys. Tunga-tunga na yun ta sa buwan guys no. Og bot pasabot tunga na lang pud sa buwan, musugat na ang tuig sa 2025. Time is moving so fast yun guys, di ba? Gani murag bag-uhay raman to nag-pandemic no. But thanks God no, naka-move on na yun guys no ang kalibutan no, sa maong pandemya guys. Naka-move on na ba ang tanan? I think naka-move on na guys tungod kay wala naman ang mga restriction no. Grabe yun siya guys no, nga experience. Anyway, ang inyong madunggan karon is according sa thumbnail, adto na ni title guys nga ikaw na promise. Og we are now part 9. Og ang niagi guys sa part 8 atong nadunggan nga nag-seizure si Karen. Nag-seizure guys in other terms no sa atong pinulungan mura ni gipatol no. Nag-seizure man ni si Karen guys oy. Namden ni sakit no. Unsa man guys sinungdan nga nag-seizure man ni siya tungod gaha sa depression or sa kahago or sa stress or basin inborn jud ni siya guys no nga naani sakit si Karen. Ug matud pa ni Sheila nga luoy daw kaayo si Karen guys kay 1 week na ug walay ni bisita sa ospital. Ano may ni bisita ni Karen guys uy asa iyang mga love life no, iyang family basin walay nakasulti no nga mao ni nahitabo ni Karen guys na nga na-confine siya sa ospital. Loay kay si Karen guys kung mao manggani no nga way ni bisita niya sa ospital. Pero si Sheila more nakabalo guys no og siya ra guro no ni duaw dito no og kinsa po nag-atiman gaha ni Karen kung way ni bisita niya ang mga doktor or nurses. Grabe. Og sa pikas bahin guys atong nadunggan nga nakigbulag no si Carlo kang Sheila. So nauwawan si Sheila guys no. Kay numduman si Sheila baya to ang nihangyo guys no nga makig-uyab kang Carlo. So si Carlo ipanguyaban ni Sheila guys no. In other words, kay murag lahi ang iyang intention guys no, iyara malang kining himuong panakip butas. Yan, himuong panakip butas guys no. Og mao tungod ato guys wala nagsilbi to no ang iyang style guys. Kay nakigbulag yun si Carlo no, kay dili ganahan og si Carlo himuon lamang panakip butas. Siyempre kinsa man ganahan guys no sa ato ang himuon lamang panakip butas. Dili maayo. Pero lahi si Karen guys kay what Sheila pala no, what Sheila wants Sheila gets, di ba? Matud pa ni Sheila guys no, I will get Carlo by hook or by crook. Mo gina guys no. Grabe yun siya ka kuan guys no, obsessed yun siya kang Carlo by hook or by crook. So ang pangutana karon guys, maangkon gaha pagbalik ni Sheila si Carlo. Pero dili naman gyud si Carlo. May mahimo ba day si Sheila kung dili na gyud ang lucky? Di ba? Wala may money, wala may love involves. Gihimo lamang siyang kasangkapan no ni Sheila guys. So for sure dili ni makuha guro niya si Carlo guys. So ayan guys no ang part 8. Ambi na beki at wala nang bahog ra na sa iro. Kinain. Tinai sa isda guys. Ayan kaysa mabaho. Bahog na lang nako sa kuan. So, di na ta maglangan guys ato ng paminaw no ang drama. Again, this is ikaw na part 9. Happy listening. Ikaw na. Promise. Kakaisip sa'yo Asad ko'y isulti nimo. Ano sa manate?
Si Dong Jedi ba? Hmm? Murag nakagusto man siya nimo. Sorry, te. Nabugwa ka ni noon, di kada. Sorry, te. Okay, Rawi. Pero di gwapa, oy. Mamasag ko pang hilamos. May masadning gatas yun akong nahilamos kay good for the skin. Nalapi, uy, nakasa na ginoon ko nimo. Nakalitan man ko, good. Huwag ako magdahong nga matay mo isulti, te. Mausad lagi, oy. Ato sa lang pareha. Ahiran mo na ang tibi. Ayaw, Roy. Sorry kayo. Ay, nakasagit ka da. Wala ba ka mapasok, te? Ha? Init-init para patong gatas. Ay, oy. Hilamusan lang dayon na kubog ng tubig, day. Ah. Excuse una ni mo, ha? Uy. Kinilaging marites kay ka, oy. Uy, unta. Ay, kaluoy ni Ate Sedes, uy. Kining. Naigwa pa. Te? Huwag kong nagkamda. Ay, puslan man, day ba? Napasok na ko tungod sa kong pagkamarites, day ba? Marugan og lingkuran ko na lang yun ni day, oy. Lati, uy. Nabugwa ka naman kukunin mo. Natanawan imong nahong ti una mo naman gani na. Ay, tigbawason ko na lang. Pasahilo agad intahon ko, te. Kinig yung pagkamarites na ako. Mahalo gininungdan. Ako masaning sagod. Okay na, padayon ko ha. Padayon gid ka? Padayon yung goy. Wala bitaw kay giinom din ha. Basta mauna to, day. Maugin na akong nabantayan, day ba nga. Nakagusto si Dong Jenny mo? Inami ko ramang gunang kang Jed, te. Ay, dili lagi. Klaro lagi kaayo. Klaro kaayo, eh. Aw, sa una pa man ko kabantay, anak gud. Pero warasan na ako giseryoso akong pagkamaritis ba. Giminos-minusan sa nako gamay. Pero ganina ba klaro kayo, oy. Tinaw og tataw gyud kaayo. Makita gyud sa iyang mga mata, day. Grabe. Makita sa iyang dagway, day. Oh. Siya, Rosad. Siya, ro, kabantay, day. Kabantay magani ko. Te, di lang ko na to tagaan ng mali siya ang mga lihok ni Jed, good? Ha? Di tagaan? Mm. Di kaligayan, day, oy. Inoon, malisyusa masagog ko. Tanawa ni resulta na hinuon, te. Ikaw yun. Ay. Nahala. Sige, ay. Matuong na ta, ay. Lam-lam ng kagabion pa ya. Mamahuay na ta. Si Jed. Jed. Pwede mag-istorya ka? Oh. Kung about sa trabaho, pwede kayo. Pero kung personal, di pwede. So, bayan sa unsama. About na to ba? So, it's personal. Excuse me. Ano maling tawhan na? Feeling gwapo sad. Makigsulti gid siya na ako. Unya, iyan na sa kong flirt-flirtan. Unya, madasabit mo ko. Madagid ko, ano man sad. No way! Ituyo bigid nga hakap ko yung dughan sa yung isupo. Kanahan lipihan na. Pero, hindi ko makumbiyansa. Kay, makintal sa dunya ko. Kanahan sabihin na ako eh. Wa pa ko hinahon-honaan ng bagong plano para kang Carlo. So, kinahanglan nga mistake lang una ko ni Jed. Asar may natawhan na pa. Nahibaw ko sa iyong weakness. Di mahumaning adlaw. I'm sure magkabalik rami. Tuwara siya. Nakigsulti sa ingratang tiguang. Mangita ako gigayon nga makaduol niya. Imong uyab, oh. Correction, te. Ex-uyab. Mupay pabalik og report anak niya, no? Sukad sa lino. Oo. Okay naman na siya. Aw, okay na yun. Kay sexy na pud kaayo, nay. Ikaw kitingali ang kipasiksihan, anak. Bisag maghubo pa na siya, te. Di na gid ko makigbalik ka na niya.
Wa pagid mag-ukang ugtabi ang tuha ay. Hapit lang na kumahurto na akong gikapan. Unsa kaya akong buhaton ini ha? Te, kumusta naman si Sheila? Asa man siya ron? Ito ada sa probinsya. Kadayon na sa siyahang buluhaton. Mao to katong iyang sigig translate sa una? Mao to. Mao na to. Mao man to iyang lectures mga taos bukid. Iliba ginako niya, te. Grabe. Usang ba? Oy! Surgeon, si Karen, sir, Dog, gitawag ka dong. Anong ako may tawgon? Atuan na lang. Uy, tingaling na. Atuan na lang ka. Okay naman ka. Pwede na kabiyan. Jad, please. Kung gusto pa ka mo pahuway, pahuway lang. Pero magawas na ko. Wa na gid ko'y bilit ni mo bisan kamay. Gusto ko nung ginibihan na. Jad pa. Karen, nahibaw ka gid unsa ko karon ka busy. Tungtiwa si Carlo. Mga ayaw ko lang aya, ha? Dili pa man okay akong pamati, be. Pauli lang muna. Magpabuko. O, di ba? Ipatod ka sa ospital. No. Bes, pahuway diha. Jad, please. Paminaw ko na. Buhi ko. Paminaw na ko. Kadiyot lang. Naging artista raman ka. Nagpalipong-lipong ra ka. Para lang pagkurnan ako, right? Bes, akong usbon. Wa ko'y time para nimo, Karen. Ay, salamat na kagawas ko. Padong na ba ko matintal na? Ay, kumuting kanahan. Doon tagahangin re. Totoo, di ko wa makabalik din ita. Long weekend man ron, maka-enjoy gid ka. Lagi? Doon ako'y seminar on niya after lunch. Basiganahan ka mo kuyog. Pero pwede rasan nga dinira ka. Sige, magkuyog ko. Gusto sa ko makakita unsa ni mo pagseminar ang mga taos bukid. Okay. Masum din eh. Layo pa siya. Nga no, kutas na? Nangurog ng tuhod? Medyo, napagawa lang. Dool na lang ay kabala ka. Mga 3 na lang ka kilometro atong tungason. Ha? Sure? Wa ko magkomedya. Look, tuulan lang niya tulong ako limit. Pwede mo pahuway ka dito. Sige, kadiyot ra ha. Kay malkansi tas oras. Oo, kadito ang kayo. 5 minutes lang ha. Okay. 5 minutes. Uy, wala ka kutos eh. Naanad naman ko. Yobo ko mo. Parang kag superwoman. Taga-bukid ko. Anad kog tungas, tagpila ka ba kilometro. Pero, rich man mo. Huh? Taga-bukid man gyapon ko. Saludo na gid kasi yung pamilya. Jed, ayaw paglihok. Ha? Nga naman. Basta, paghuwat na mo ingon ko nga pwede na kamulihok. Pero, suroy, nga naman, pwede na magkakamusulti. Pwede ra. Ayaw lang gid paglihok, bisa kamay. Naguyan mo na naman ko. Kalma lang. Di na lagi ka maunsa, basta di lagi ka mulihok. Ang siya ba? Paano na magkurog? Kalma lang lagi. Kung mulihok ka, tabangan yung kagpaha ka na. Ha? Unsa din? Asa man na sa lapit? Wat lang. Hapit na. Kamay na lang yun. Unsa lagi na? Mananap? Tao? Grabe sa tao, uy. Unsa na? Buhaya na. Leon? Tiger? Anaconda? Uy, waing taong tas Afrikano. Naunsa man ka? Ano kami kasi? Unsa din na nga? Kung mulihok ko, mamaak man. Ha? Unsa na siya ba? Ha? Binabalik
Anaconda. Uy, waing taon ta sa Afrika, no? Naunsa man ka? Hadlo kami kasi. Hindi na nga. Kung mulihok ko, mamaak man. Ha? Asa na siya ba? Ha? Oh, Ayaw lang gud ka hadlok, good. Ug ayaw lang giglihok ka. Mga hantik na. Muagi na sila. unsa ba na? Kana kung dagko nga hulmigas nga puwa, sakit kayong mamaak. Mao nga ayaw giglihok. Muagi na. Hapit naman sila mahuman. Wa na. Tuwa na sila. Tuwa na kagina ka. Ay! Kabaan ako, uy. Abigin ako unsa. Nainag isang gibati, uy. Murag mong katawan siya. Sorry na, good. Pero katawanan bitaw kayo imong naong. Ha? Katawan na di ko naong. Di ba, ganina ba? Katunahadlok ka. Murag kag bata. Luoy kay ka nga, katawanan kag tan-aon. Oh. Sorry gyud kayo dyan, ha? Sorry gyud. Sipon yun. Sakit. Ang kalikupan o kinaiyahan sa Pilipinas, nakakabig sa daghang langyawng magpapatigayon o mga bisita tungod sa kaabunda o katahom niini. Daghan na nabuhi sa turismo o sa minerales gikan ilawom sa yuta o kabukiran. Nga gigamit, isip mga nag-unang sangka paghimo sa mga electronic gadgets, Urot na magiging. makinarya o guban. Believe na yung Sheila. Usa sa mga maayong gihisgutan sa atong presidente sa iyang ikatulong sona, mao ang kabahin sa pagpanalipod Sona sa ka. kalikupan o kinaiyahan. Mhm. Maayo nga iyang gipahinumduman ang mga lokal nga opisyal sa ilang kaakuhan, isip mga piniling leader sa ilang mga dapit. Dili ikalimod, daghang LGUs ang Believe nagpasagad gyud ko sa ilang ninya. trabaho. Murag, wa na gud ko'y kabutangan sa kung believe niya. Sorry. Sorry, Jud. Pero, katawanan bitaw kay kag naong ganina. Ay, cute kasi ganina. Ubisan karon nga nagkisulti siya sa mga tao. Bulutaw gid ang lahi niya nga beauty. Simple. Ka respeto. Way sagol nga hangin. Wala lang og dili rich girl. Ay, sertihan yung Carlo eh. Nakaun na lagid siya. Oh. Nunsam ko. Oh. Murag nilevel up naman ang akong pag-admire ni Sheila. Agay. Nakusugsag pa akong self-da. Okay ra kaani nga dahon sa saging lang atong plato og magkinamot lang ta? Okay, Ray. Excited mo ganin eh. Mura tag nag-camping ba? Excited lang ka karon kay bisita ramang ka. Mura kag nag-camping. Ha? Pero kon ingon ini tingali kada adlaw, di magsilbi. Oh. Sige na uy, kao nagtiwas. Ah. Videohan di ka ha? Akong isa di Carlo. Hi, Carlo! Mga unta! Carlo! Do! Ngaon na! Sula ko din eh. Ako mong tinaadiha o. Kauban ni Sheila. Ay, nasuya ko na. Pero sige lang. Mamawi ko sa sunod. Why Joe guys? Namigay ka nga ang plato dahon sa saging. Ya, magkinamot ra. Oo, nawa. Napagiging isda nga bisug ba? Unya na inasal manok bisaya. Napigyan nilungag saging nga with ginamos. Wow!
Lahi na kitang food sa bukid, guys. Mga unta ninyo, guys! Bullshit ka sila. Manugitag pa man ko itong tawana. Iya kong gipasuya. Huh. Oh, nasuya ko. Pero wa ko magselos kay dili siya si Carlo. Sa maginaa atong babayhan na. Unsa man gyud? Hoy! Nga nagulin taong nasuya man ka. O sa may makasuya itong video ha ba? Need mo ba na ipangutana? Ako rin yung boyfriend. Pero lain lang yung kauban. Hala, no? Nagbinata lagi akong boyfriend. Seryoso ba ako? Nagselos ko. Carlo, si Jed man to. Ganun magselos man ka. Ako magunta dapat kuyog nimo. Unya kay wa man ka. So, wa day ko. Pwede ra lain ang mupuli. Oh, Walang dito ko uyon sa kung nakita sa video. nangaon na may kuyog sa mga tao. Nakakita bitaw ka? Oo, bitaw. Nagtuo na itong mga tao. Nagkamayuyab. Oh. I-avoid na mga yung anahan next time. Carlo. Ako si Rolita Arances, taga Bangkiruhan, Barangay 58, Purok 3, nakadawat o pinaskuhan sa DHDC. Wala jud ko nagdahom nga madawat na ko ron taga ang pinaskuhan. Bugas o grocery, dessert. Salamat kaayo sa kayong pinaskuhan sa DHDC. Kamugyod ang consistent number 1 tatak RMN. Ako si Vilma Tagamintal, nakadawat og pinaskuhan sa DXDC. Salamat kayo sa sayong pinaskuhan. Wala ko nagdahom nga mapili na mabunutan. Salamat sa nadawat na ako nga isa ka plangganang grocery item, bugas og t-shirt. Salamat sa tanan. DXDC kamagyud ang consistent number 1 tatak RMN. Salamat sa Ginoo.
darating. MN Davao. Radyo mo nationwide. Hello? Hello? Babe? Hello? Hello. Doon sa ka? Katulugan ako. Good night. Hello? Babe? Hello? Ay, diputol ah. Oh, gi-off good. Nga nang ingon ato man siya. Kung seryoso siya, wag yung ko malipay niya. Wa si salik na ko. Unsa di ang pagtuon ako? Two-timer? Tara nga, report sa mga department heads. Nasabit na. O, imo na lang signature ang kuwang. Ang sumituhan na. Huwag ni ting-ting. Sukad kanina pa. Paspas pa yung nilakaw. Ups. Oops! Oh, Napakoy! Ang saan ka do? Isapod ka? klaro ba? Klaro kayo. Ang saan ka? Gisapot kong tanaw ni mo. Ha? Wa ko mong komedya. Saan yung usahan mo? Mo ni mga reports. Oh. Pero, usa ako sa ba? Trabaho ko na ta. Unya ta mag-storeg lunch. May problema itong tuhan na. Yan nagsapot mo siya ko. Mauday way reply sa kong mga messages. Comment sa siya sa kong video nga. Video. La. Oh no. Nagsailos ka siya ako. Sana all. Uy. Apil sa day. Apit na ta nakatunga ugaon. Wa pagid ka musuldi unsay imong gikalagutan ako. Kibaw mong kagunsa. Tana di ko kung kibaw pa ko. Kibaw na lagi ka. Sumituhan na eh. Taga na. Mura magiging po tag mga bata ini do. Tarong bitaw do. Kalimti na. Huwag sa kalimti. Kaya kung nag-ingon kalagot ka na ako niya. Kalimtan lang. Sakto ka. Mura kong pagbinata. Si Sheila? Kibaw gyud lagi ka. So sakto ko. Si Sheila gid. Katawa ra eh. Suya ka sa. Mi ang bag ko na eh. Lusubagon. Klain. Pero, wa ba yung tumalipay? Tarong sa mga do. Waram to yung kalainan sa kitang tulo dito sa farm. Upset lang ka that time. Pero ako siyang girlfriend to. Ako'y iyang boyfriend. Dapat ako iyang kuyog dito. Kinay mga laing tao nga wakay baw abot na mo. So nagtuo itong uban, nakamoy uyab. Wa mo ni magtuo nga uyab mi. Do di sa guingon na uy.
O, di sa dingon na sila. Do, ang akong gipasabot, ang ubang tao. Ang ilang POV nga nagtanaw ninyo. Kaya bisan wa sila gsulti do. Nagtanaw lang sila ninyo. Nanato yung mga speculations sa ilang mga utok. Nanato yung nagfan-fan ninyo sa hilo. Ayaw ko katawin, no? Tuwa ako malipay. Galagot ko, no? Galagot ko. Isip sa'yo, binabalik. Nanato yung mga speculations sa ilang mga utok. Nanato yung nagfan-fan ninyo sa hilo. Ayaw ko katawin, no? Tuwa ako malipay. Galagot ko, no? Galagot ko. Sige. Di na ko mukatawa. Pero, honest do, kasagitan kong mukatawa. Pero, seryoso ka. Nangigim gid ko. Kasabos tingali ka na ako. Oo. Pero, di ba kaangay maglagot ako kay wa mo kumupurma ni Sheila. Pero imong naong do. Imong tinanawan niya. Huh? Sure, Ay pa magkakto. Kaya nakailangan ko nimo. Imo ra na unahon na, oy. Overthink ra ka. Overthink? Sunggoy. Pero wa makailan ako. Mao gani. Kailangan ni ko nimo. Kuwang na makabasa ko sa mga utok. Akong kailangan ako, di ka ngay mabala ka. Kay, di gid ko mo traidor nimo. Mora bito na akong gikuptan do. Na di ka mo traidor na ko. Mas bitaw nga aris kay kung nisulti nimo karon sa akong gibati. Mao nga. Ayaw pa as if di ado. Nga wa kay feelings para ni Sheila. Lugawa, gini mo doy. Gini. Sultihan ka ha. Prangkahay gini ha. Kay bawa na sa kadaanan ni. Ako, na-crush na gid ko daan niya. Pero pag soda nimo, unya siya, nakagusto sa di mo, puyo na gid ko. Padapli na gid ko. Wala ko mula pa sa crush. Gani, ang crush, napulihan na sa pag-admire o respeto. Daragid ko to. Okay. Timanan ko na yung magsulti ha. Oo. Wala tinuodo. Pero, unsa? manisa niya. Langkahan sa teka. Pahilakon ganyan ni mo siya tungod sa laing babae. Musod ko do. Balag mag-away ta. Di manisa niya. Prangkahan sa teka. Pahilakon ganyan ni mo siya tungod sa laing babae. Musod ko do. Bahalang mag-away ta. Sula bata. Nalangutang pahilakon ako si Sheila na tungod sa laing babae. Pero, murag, nalain na ba ito na ako na? Follow up mo ba ito na ako eh? Sakto ba ka niya akong pag-translate sa Bisaya ini? Basahon ako balik. Gipaning kamutan sa Forest Stewardship Council o FPC nga mahibaw-an kung unsa ang labing maayo nga pamaagi bahin sa pagkunhod sa paggamit sa mga kemikal nga pestisidyo sa mga si Carlo. Di sa tikat bagun eh. Di gyapon mo to pag chatan ako eh. Kung ako ni sing entertainon, malangan yun ko. Kaya di ba mahitabo nga kadiyot rami? I-off na lang ni nako, be.
Wa na mag-online. Sulan mo bihan na eh. Be, tawagan ako be. Gi-off? Ngano ba ni siya? Nung sambling bihan na di ay. Ay, sula ini eh. At halik mo na mismong bubuo ng araw ko. Dahan-dahan, baby, awat na. Kisa mo ka eh. Kinsa ming nawag. Ano nawag mo ito ka na? Lo, do! Do, tabangi ka do. Ha? Oh, saan ka? Asan ka? Nagsalinte ka? Wa ko maunsa oy. Narapos bay. Aw, nganong patabang ka? Patabang gagaon? Patabang gaginom, ha? Doon sa kano? Ha? Lagi do. Gabi pa ni siya. Tabangi ko ba kung saon na ako do? Mirisi mo. Unsa? Di mo pa kong giway-away, ya. Patabang ka na ko ron? Palas buhay mo. Do. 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 Ha? Ayaw ka na do. Tabangi ko do. Saan tayo pagtabang? Muadto sila, ha? Nya. Saman, magselos na siya. Tabangi bitaw ko do. Naratong lagi ako. Wala ko ba si buhaton? Ay, di malda kamigo eh. Di man kuno ka makontak mo pa. Di sad kuno ka mo reply. Ano day, nag-away mo? Gapil-apil do kaniya, te. Ay, nagpalaban in town, oy. Ano ba sa di ay? Ha? Ikay nangaway? Uy, kami lagbrogod nga nangaway ka. Wa, te, uy. Busy mangod kaayo ko. Dagan ko gitrabaho para sa umaabot nga seminar na sad ba. Dako-dako man gud nga seminar kay 5 ka mga barangay ang attendees ana. Uy, hulo ka, inday gwapa, uy. Day sila. Nalimot ka sa akong gisulti nimo. Tuga isag taon nag-time si Dudong Carlo, oy. Te, dili ni about sa time. Lahi ni. Huwag nahibaw siya ganong gi-ignore na nako siya karon. Ah? Uy, hala. Nakasa day siya nimo. O sabay iyang sa. Mo na, te. Mo na yun hitabo. Uy, hala. Siyalan bago di ay. Gisilusan di ay kanitong Carlo. Uy, pastilan. Mo na, te. Pastilan yun. Ay, Nya karon, nagpatabang na siya nako kay wala siya gitaga ni Sheila. haskang. Kaila kag haskang dong. Haskang yun. Haskang. Haskang nga yun. Unsa bago di ay. Not in good terms na sa day sa si Carlo o Sheila tungod din Chad. Okay. Good information. Warag doon ako'y pwedeng mabuhat ini. Oh, Sa dili ka pa ma-react, i-inform lang tayo nga dili ni para imo. aw, kumpara ni kang Carlo, siya talaga eh. Para ni Sheila. Made of recycled materials nga bag. And I'm sure nga ganahan gud siya ini. Gihatag ka sa ni Sakoa pero dili man ako type. Ano ba man sad mao nga ako na lang ihatag niya. Okay. Ipalihog lang ko gahatag niya ha. Ah, wait. Ano dahil si mong patagon? Di na siya ganahan ako.
Og di sad ko ganahan niya. Aw. Si Carlo na lang ang tagay, anak. Nga di ikaw ang muhatag. Ano di si Carlo? Bisit niya eh. Okay. Ako na yung dawaton. Oh, thank you. Saan ni? Bag, para ni Sheila. Ha? Oh, sigaw sa lang mata ni mo. Kalma. Kuan, gikan na ni Karen. Para ni Sheila. Made of recycled materials kuno na. Inatag sa kuno na. Pero, mas maka-appreciate mo kuno si Sheila, maong yan ang gipahatag niya. Nagtuog diri siya nga dili maka-afford og mahalon nga bag si Sheila. Well, in fairness kang Karen, wala siya gisulti nga medyo related na. Ang iyan ang gingon nga, mas maka-appreciate si Sheila sa mga ingon-anak nga butang. Which I believe is true. Ibalik na niya. Ha? Di ni mo isuway og hatag ni Sheila? Palitan ako si Sheila og e-signature bag. Ngano ka? Ay, ako ba ni mo? Ihatag na mo Sheila? Unsa ka? Di ba? Gilagayan ka niya ron? Oh. Kung gusto ka nga tagdon dayon kaniyag dali, o ihatag na. Di lagi taon uyamot akong uyab do. Ay, naku baka ko, no. Tapos i-delete dayon ni Sheila ang imong sa niya. Kung imo nang ihatag niya. Oh. Pero kung mo-decide ka nga, ibalik ni Karen, bahala ka. Pero, ako sa ipaniguro ni mo. Nga kung mahibaw si Sheila about ini, mapunan pa imong saan niya. Ha? Piligro pa gani nga. Iya kabuwagan. Oh. Nya, di ka. Bidi. Ako na ibalik ni Karen. Ayaw lang. Anong ka? Katawan mo sa karo. Ha? Luangan na ba ko ni mo? And ayan guys, nadunggan na po nato no lang episode karong adlaw. Diri sa drama nga Ikaw Na, Promise. And again, that is part 9 on this day, no, December 15, 2024. Musta man ang inyong adlaw guys? Ang inyong Sunday. Nag-day out ba mo guys with your family? Or nag-date ba mo with your loved ones? Ang uban diha goro no nang laag sa mall. Ug ang uban nag-window shopping. Ilabi na sa mga walay kwarta. Like me guys, mahiligon jud pug ko mag-window shopping no. Kabalo pa? Ay sa bahay yawa ka. Hoy, last uli na ko bayot. Kabalo pa kasi lalaki na ko, ma'am. Akong gasto 400 bro. Sisitoy o ka ng... So before ta mag-end guys, maghimo tag nadunggan na ba ninyo guys ang drama nga Bag-ong Bayani? Diba grabe ka luoy kaayo ang kaagi ni Jenny guys no, kay nakabaton siya og inahan nga grabe ka dominado no, dominante kaayo guys no, bisan pa man tuod og minyo na si Kuan, si Jenny, pero siya gyapon ang magdumala no sa kinabuhi siyang anak guys. Bisan pa man sa iyang love life no og sa financial, diba? Gusto siya mama guys nga siya ang magbuot no sa alote ani guys og kuwangan na lang ko og 140. Nako, kwarta puro tag sa kalibo. May kaligya. Kuan kaneng el sa manok kanang dili lotoon. Tibok manok ra, whole chicken ra akong baligya. Whole chicken na lang, hotdog chorizo. Wala. Pot. Hinihit mo kay kog sukli karon ko eh.
Na. Wala akong panok nito. Tagsa kalibo na ikwarta lagi pro tagsa kalibo. Saon man na. Problema no ka, ang palibo ng work. Kapag gusto ko aran diri sa kalibo 100 rin nakuha. Saon man na. Magyap ta 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 300 makabayad akong parcel ano ba yun? Magamit ang ako siya for one year. Ay, pagkakulod din ako sa pero, gasto kong pagkaon. So we're back guys. Nawala ta kadali guys no. Asa na bata guys? Ayan, kaagi ni Ginny guys no. Kung wala pa mo kapamatian, palihog na lang kog paminaw guys no. Magbasa tag comment ni Dads Vasquez. Lag mo dun to bay. Opening by around sa Christmas lights. Magbasa tag comment ni Dads Vasquez, 10% lang jud sa mga ginikanan nga ingon ni Ani. Pasko na! Og looy pod baya si Lauren nga gipulihan lang og lalaki. Daghang salamat o more power sa RMN Drama Cebu. Nang salamat sa Reju Vlog ug Sir Dodong sa bagong biyani sa Sugilanon ni Ginis Tanang. Anak lang tika. Thanks. Uy, bang laag, uy. Once ayaw naman. Hangover man ko, nag-inom eh. Karon? Karon na? Asa na? Tubay na? Na may bandag yun na. Opening, muta na akong pabuto. Si Awa, kung masay na siyang babae, yung istorya bakla. Si Choy bakla kay kuan na understandable si Choy ma'am. Taas kayo ang advertise ni Vice Ganda, ang ensure sa Showtime o Canva. Ako, Jude Ning Gitiwasis. Support ta sa imo, Sir Dodong. Thank you so much, Dad Vasquez. I hope tanan no parihan ni Dad Vasquez, guys. Kay masinabtanon kaayo. Kay basin January ani guys, no? Wala po tay sweldo kay gamay kaayo. Patakabot sa minimum ani guys, mag-end na po ang cut-off. Ay nako. Pagbalik na mo ba mo guwapa. But tuloy-tuloy lang tayo guys. Matud pa nila no pinugin. Anong pain man, wa man tan masakitan. Basin wala kapag walang tiyaga, walang tiyaga, walang nilaga. Ay, so I think that's all for today guys. Kay maghikay pa ko no kay mutanaw ko guys sa opening sa Christmas lights guys no sa among lungsod sa Tubay. Og mag-invite sila guys og celebrity. Hi sulod. Mag-invite sila guys og banda nga Eraserheads. Thank you.